Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Ang Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang mga Pariseyo ug pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus ug namatikdan nila nga may mga tinun-an Hesus nga nangaon nga hugaw ug kamot nga sa ato pa wala makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseyo nga buhaton sa mga tao. Kay ang mga Hudyo mangyud labi na ang mga Pariseyo nagtuman man sa mga gitudlo sa ilahang katigulangan nga dili mukaon ang mga Pariseyo kun dili una sila makapanghunaw sa ilang mga kamot pinaagi sa hustong paagi ni mukaon bisan unsa gikan sa merkado kun dili pa kini kahugasan. May daghang pang mga sugo nga ilang nadawat og gituman ingon pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan nga tumbaga ug mga higdaanan. Busan ang utana kang Hesus ang mga Pariseyo ug mga magtutudlo sa balaod. Ngano ba nga ang imong mga tinunan wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan kundili nangaon naman sila hinuon nga hugaw ug kamot. Ug unya si Jesus mitubag kanila. Wala gayud masayop si Isaiah sa iyahang gipanagna mahitungod kaninyo. Mga tigpakaron ingnon kamo. Sumala sa giingon sa Dios nga gisulat ni Isaiah, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang. Apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Kay ilang gitudlo nga balaod sa Dios ang mga gisugo nga higihimo lamang sa mga tao. Ug midugang si Jesus sa pag-ingon, gipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios ug maoy hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa mga tao. Unya gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabta ninyo kini. Bisan unsa ang musulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sulod gikan sa kasing-kasing sa tao manggula ang daotang hunahuna, ang pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, ang pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, o pagbinuang, kining tanan, nagagikan sulod sa tao, ug maoy makahugaw kaniya. Mga kaigsunan, ang maanindot nga balita alang satong kaluwasan. Daygon ikaw, O Kristo. Sa makausapa, mayong buntag diha ninyong tanan, kamong tanan nga niya karon dinhi, labi na anang mga naa sa kilid-kilid, ilawom sa puno, kilid sa mga tanaman, sa pader, kamong tanan nga naa diha nga nagpasiya, nakadesidir nga di mo sulod tungod sa atong pagkamaigmat batok sa contamination or possible contamination of this ongoing surge, the COVID pandemic. Once again, good morning usab diha sa mga nagatanaw sa ilahang mga telebisyon. Pinaagi nining atong live streaming. Greetings diha ninyong tanan, especially for those most probably this evening watching on their television set or on their gadgets coming from Chicago, Illinois, ingon man usab diha sa LA, as far as Korea and even Sydney. No? Dunay mga nag-text nako nga ayuhon ko no nato ang ato ang live streaming kay putol-putol, well, because of the internet. And of course, coming from even from
Europe, doon na po'y nagatanaw, even in coming from Rome, no? Labi na ganahan silang maminaw binisaya. Yan, no? Kay gimingaw na sila binisaya. Yan. So greetings diha ninyong tanan, no? Dili ra bagid ko in taon Bisaya, no? Yungit-yungit in taon ko. Sige lang, maningkamot taon ko nga maka litok-litok in taon ning binisaya kay kining inyong ubos nga sulugoon Tagalog yun in taon nga pagkahimugso. Pasayloa in taon kamong mga nananaw diha. Anyway, let's go back, my dear people of God, dinhi sa atong ebanghelyo karon nga nindot sa nga tanan. Kay gano gihagit niya o gipenumduman kitang tanan nga mga binunyagan. Kitang tanan nga mga binunyagan. Yan, gihagit ang tanan, apil ko. Kay labi na kitang mga binunyagan giauhag sa atong pagkarelihiyoso o relihiyosa, no? Giauhag kita nga puy-an nato ang atong buhing pagtuo. Diha sa pagpuyo nato sa atong buhing pagtuo ug ingon man usab ka nang giauhag kita nga mahimong relihiyoso relihiyosa but pasabot ni ana dinhi sa atong pagkatao hatagan nato kamatinud-anon ang pagpuyo o ang pagtuman o ang pagsunod sa pagtulunan sa Dios. Dili lang sa ingon nga palisiya, batasan o rules and regulations or law, no. Kundili usa na siya kapamaagi aron kita sa kanunay mahimong Dios nun, makadiyos, makatao. Yan. So diha kita giauhag, no? Mauni ang gipunting sa atong Ginoong Hesukristo sa dihang intawon. Giingnan niya ang mga Pariseyo, mga Saduseyo ug mga magtutudlo sa balaod nga maoy intawon sila ang gihatagan og katungod nga mo badbad, mo explain ug mohatag og pahimangno sa mga tao kabahin sa kasuguan ni Moses. Gani kining napulo kasugo ni Moses, the 10 Commandments, nagbuhat pa sila daghan pang mga rules and regulation. Apan subo pa malandungon, sila mismo nga mga leader sa katilingban, sila mismo nga dunay pangatungdanan agakon ang katawhan, sila mismo intawon na biktima sa kanang gitawag natong cliche religiousness. Oo, relihiyoso sila apan dili makitaan sa ilahang pagkinabuhi, kundili nahigot sila sa kanang gitawag nato og sa existential, kanang sagawas lamang ba. Pinaagi sa ilang bisti, pinaagi sa ilang mga ritual, no? Kanang daghan sila gamit sa tong Ginoong Hesukristo kanang paagi sa paghugas og mga baso, tasa, kulon, at panaksan nga tumbaga and so forth and so on, even gani sa mga higdanan. Yeah, it's true. It is the practices of the Jews. But kanang gitawag nato cleanliness and purification is really kanang the purity of our hearts. Putling kasing-kasing. Mabitaw ningon ang atong Ginoong Hesukristo, dili ang mga butang nga musulod sa baba sa tao ang makapahugaw kaniya, kundili intahon kanang mugawas sa iyahang baba, sa iyahang pagkatao. Kay didto sulod sa iyang kasing-kasing nagagikan ang mga diddautang binuhatan, ang pagpanapaw, pagpangilad, mga kasina, pagpanamastamas, gikan diha kaniya. So dinhi giauhag sa atong Ginoong Hesukristo nga diha unta sa atong pagkabinunyagan, diha unta sa atong pagkamatuohon sa Dios, makabaton kita, makaangkon kita og putling kasing-kasing, putling pangisip, putling pagkatao. Kay ngano kung libog, hugaw og kanabitaw samok ang hunahuna, ingon man usab ang kasing-kasing sa tao, diha na siya makabuhat og kasalanan. Ngit-ngit ang iyahang pananaw ug di na siya makaklaro. Mauna ang padumdum kanatong tanan nga nabuhi nga matuohon,
nga hinaot paunta, taliwala nining mga pagsulay nga atong naangkon, taliwala nining mga kabugat o kasakit in taon, dili bitaw mungit-ngit kining atong mga panglantaw, instead magapadayong putli. Dili lang unta kita mututok sa kanang gitawag nato og anaa sa gawas ra, kundi adto kita sa kinailadman. Mo'y pahimangno sa atong Ginoong Hesukristo nga diha sa atong pagkamatuohon, sabton nato ang pagtulunan, ang kasuguan sa atong Ginoong Dios. Didto kita, adto kita sa kinauyokang bahin, lintunganay nga bahin sa mga pagtulunan sa Dios. Dili tanang legal adunay gitawag nga moral values, gani sa kasamtangang kahimtang daghang butang ang nahimong legal na. Tungod kay naandan naman. Father, naandan naman, Father, nga common namang gyud kanang magsugal. Sahay gani, himuon naman namo ng panginabuhian ka ng magsugal. Di ba ang kinabuhi man gani, Padre, sugal? Na-develop na sa ato ang inguna ng kultura nga kanabitaw ariras kita sa gawas. Nakalimot na kita to what is something ideal, to what is something genuine, to what is something clear and really to as a core. Sa ato mga pagka-Kristiyanos, mga kaigsunan, bisang unsang porma sa sugal ginadili. Padre, kanang akong gisugal, di man na gikan sa kuang kwan, kanang gihaguan, gikan man na sa akong sideline, sa mga witik-witik. Bisan na. Kay kanang witik-witik nimo, in town, daghang naapektuhan, walang kakabantay. Kay basin gikan na sa pangpanglimbong-limbong, witik-witik ang imong sideline, basin gikan na in town sa imuhang pagpahimulos, sa imong pambubuli, witik-witik. So, dili. Sa angayan ug matarong unta, imong ampingan ang kaugmaon sa imong pamilya sa tarong nga paagi. Father, kanibitaw abortion, legal naman ron. Kaniganing divorce, legal na pud, oy. Bisag wa na aprubahan sa kwan, sa atong katilingban, oy, Ginoo ko, approve na, Father, oy, approve na, tungod lagi na sa katungod sa usag-usa, unsaho man kintahay, Father, na kamu, sige mo ingon, I love you, wa man mo magmalipay sa usag-usa. Nya, naapay bata in tahon tungod sa inyohang kakulang sa paghigugma, wa gyud di ninyo mahatagan og mayong kagmaon. Legal na, Father, oy, okay ra na, Father, oy. Mga kaigsuonan, sa pagtulunan sa atong Kristohanong pagtuo, ikaw undo o ikaw inday, hinaot pa unta, luyo sa imong giingon nga I love you todo, walang liko, walang preno, klaro tataw diha nimo ang kaakuhang naa diha nga imong pagapas-anon ug gisangon diha nimo alang sa kaugmaon, dili lang ninyong duha, kundi sa bunga sa inyong paghinigugmaay. Dili ka makaingon nga inighitabo sa managtiayong kalihukan, biyain ang bunga sa inyong pagminahalay. Bunga ra man na intaw na siya sa inyong enjoyment ug adventure. Dili. Busa, diha pa lang sa atong pagtulunan, sa dili pa ka musulod undo, sa ingon na nakasabot na ka sa kaakuhan. Nakasabot na ka nga doon na ka ikaugmaong atimanon o kinabuhi nga panalipdan. Dili sa ingon nga magreklamo ka unya kay naglisod ka nganong ni enter. So dinto kita sa lintunganay nga katuyuan, adto kita sa kinauyokang bahin, nganong naa diha kanang gugma nga gipakamat yan sa atong Ginoong Hesukristo alang kanatong tanan. Pananglitan dinhi, simba ko in taon, samtang nagmisa kita ug nagwali ang pari, o di ba ka naa sa consecration, doon nalay kalit na misinggit, agoy, unya, kinahanglan, kay ngano, nasakit, simba ko in taon, kinahanglan dadon sa hospital, unya, maputol ang misa, mahunong ang misa, unya, ang misa, panahon man na, natugigahin para magsimba kita sa Diyos.
Unya ang misa gigahin man nato na para usa kita katilingban ana maminaw sa pulong sa Dios. Unya naman nganong magpakopa. Yes, we have to. Kay ngining santos nga misa ang katuyuan niini magpadumdum kanatong tanan sa atong kinabuhing matuuhon nga ana kanato ang kasipot sa pagtubag sa kinahanglanon sa uban tungod sa gugma ug ani ang konkreto. Dili siloso ang Ginoo. Dili siloso ang Ginoo. Maputol ug mahunong to the extent ang santos nga misa aron lamang kining usa ka kalag matabangan. Tad-un diha kita giawhag mga kaigsuonan. Dusa hinaot pa unta kining padumdum kanatong tanan karon isip mga binunyagan likayan unta nato ang lip service. Lip service. Usahong pagbinasaya ng lip service aron lang ingnon. Pakyut-kyut nga tabang, pakyut-kyut nga buhat. Pero wala sa kasing-kasing wa di ay. Abi natog mauna to, di ay. Abi natog mauna to, di man di ay kay naasad siya laing tujog tumong. Yeah. So pinalanggang katilingban sa Dios samtang kita sa atong pagsulod niining santos nga misa dala nato ang atong mga pangaliyupo, dala nato ang atong mga nagkadayahay nga mga intensyon ug mga pag-ampo. Apan sa laing bahin kita usab gipadumduman sa atong Ginoong Dios diha sa atong pagkarelihiyoso ug pagkamatuohon nga dili unta kutob lang kita sa haplos-haplos luhod-luhod, unta susihon pud nato ang atong kinaiyag pamatasan nga basin kinahanglang bag-ohon aron mahimong haom sa pagtubag sa Dios sa kinabuhing Dios nun. Susihon pud nato ang atong mga panglantaw, ang atong mga tinguha aron mahimong haom sa pagtahan sa atong kaugalingon ngadto sa atong pagsunod diha kaniya. Kita nga nagpuyo nga adunay kaakuhan, kita nga anaa sa kanunay sa pangatungdanan. Hinaot pa unta kini siya ang atong relasyon sa usag-usa mahimong hulagway sa presensya sa Dios aron ang uban makasinati usab sa iyahang maluwas nun gugma. Manindog kitang tanan ug sa ingon aning diwa hangyoon nato ang Ginoo nga kita sa kanunay iyang lig-unon diha sa pagpadayag sa atong pagtuo kitang tanan. Nagatuwa ko sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ginoo nato, magipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhi. Amen. Pinalanggang katilingban sa Dios ang gasa sa pagtuo, mapadayag diha sa atong mga buhat, ang matuod nga tinuuhan tiunay, manggihatagon ug maluluyon. Kining mga pangamuyo nga atong ipahinungod sa uban, makapaligon sa matang sa atong pagtuo nga gipadayag sa buhat. Busa magampo kita sa Dios diha sa pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang sakop sa simbahan, nga magpuyo na ang tanan, diha sa diwa sa kaluoy, ug pagkamaunongon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga namunuan sa atong nasod, nga makabaton sila sa grasya sa Dios, nga magmalaumon sila sa pagsulbad sa mga katilingbanong suliran sa atong nasod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.
Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulo sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, ug Joel Chevalier, Pari, nga mabayaw na sila sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga nahikatulog diha ni Kristo, nga mahiusa na sila uban kaniya sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Maluluyon nga Dios, pamatia ang mga pag-ampo sa imong katawhan nga nagpasidungog kanimo, dili sa pulong lamang, kundili uban sa mga buhat sa gugmang makanunayon. Pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Maglingkod kita karon atong awito ng awit sa paghalad.